Hi! Hi sa atong mga viewers diya. Kumusta naman mo? Ako, okay ra gyapon. Naningkamot para makabot na to ang atong mga pangandoy. Di ba? Mukanta day na pod ko ron. Bahin kini sa kani bitong umaabot nga pista nga buhaton sa mga batanon. Mao na. Paminawa na ninyo ha. Atangin ninyo. Kay ako malingaw mo. Ako pod malingaw pod ko sa ako ang content. Ana ragod. Give antik ragod ta. Lingaw-lingaw ba? Lingaw-lingaw dalang kagool. Ha? Hinaot nga makauyon mo sa akong content karong panahon na. Ha? Salamat. Kini nga kanta mao ni ginahimo sa mga batanon sa unang panahon para makakwarta sila, para rapod ipremyo sa mga padula-dula nila. Mao ni ginahimo basta moabotay ang pista. Paminawa ninyo. Mag-flower dance kita, mag-flower dance kita, kay hapit na moabot ang pista. Aron makakwarta, nga magamit sa atong kapilya. Mauna. Salamat po sa inyong panonood. God bless.